The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 7:9. Now I rejoice, not that you are made sorry, but that your sorrow led to repentance. For you were made sorry in a godly manner, that you might suffer loss from us in nothing. Proverbs 19, verse 18. Chasten your son while there is hope, and do not set your heart on his destruction. Proverbs 10, 12-13. Hatred stirs up strife, but love covers all sins. Wisdom is found on the lips of him who has understanding, but the rod is for the back of him who is devoid of understanding. Proverbs 12, 1-3. Whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. A good man obtains favor from the Lord, but a man of wicked intentions he will condemn. A man is not established by wickedness, but the root of the righteous cannot be moved. Joshua 23, 6-8. Therefore be very courageous to keep and to do all that is written in the book of the law of Moses, lest you turn aside from it to the right hand or to the left. But you shall hold fast to the Lord your God, as you have done to this day. Proverbs 7, 1-3. My son, keep my words, and treasure my commands within you. Keep my commands and live, and my law as the apple of your eye. Bind them on your fingers, write them on the tablet of your heart. Sa dili pa kita magapadayon, ini nga itong pagtuon sa pulo sa Diyos, ni ini adlaw, gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala nga nahimo ni adlaw. This is our SOP nga sundon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang isyu nga imong giatubang, dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, and make the most important decision that you can make in your entire life. That decision is to believe and to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 no sa gisulti. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12 usab nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, magambot ta karon sa hilom, agi o pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong dala ka namon ining dapita sa makausap pa aron kami padayon sa pagtuman sa imong mando nga papatubuon kining among kalag pinagis pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong paglugway sa among kinabuhi bisan pa ni ining higayuna nga kinitimailhan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi nagapadayon pa og kining higayuna among giampo nga mahimong panalangin sa among pagkinabuhi aron na among madugang kini sa mga doktrina nga napundo na sa among kalag aron kini dugang og nga nakapakabidugang nga magamit sa among adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios nini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, mga suki na nga nagasunod ning atong ministry. Nga kintanan grasya gyud. Wala kitay ato nini, wala kitay ikatampo nini, we do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kini gumikan lamang sa gugma, sa kaluoy, sa grasya sa Dios. Okay? So anyway, padayon kita nining atong giduputan nga pagtulunan nga taud-taud na kitang nagadupot niini the real meaning of life. Ang matuod gyud nga kahulugan sa kinabuhi. Ato ipadayon karon. Now, ingon nga mga magtutuo sa akon ang ginaiyon kanimo, gikinahanglan nga magatuon kita sa pulong sa Dios kay kini lamang ang paagi nga makatubo ang atong kalag. This is the protocol nga gihanay na sa Dios kaniadtong wapang tanan, that all believers grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now imong mamatikdan nga these are things that we have been discussing over and over and over again kay gikinahanglan nga kini mahimo na gyud nga part and parcel sa atong kalag. Pandili kini mahimo, di nato kini makabot kung ang atong pagtuon sa pulong sa Dios murag taphaw lang, murag sa ganahan lang. In other words, we study God's Word intermittently, not continuously, not persistently and consistently. Not persistent, not consistent, busa. Walay sibog ang atong spiritualong pagkinabuhi. We cannot move an inch sa atong spiritualong pagkinabuhi kung mao ka ng atong gianad tong kaugalingon sa ganahan lang. Kung tingali magtuon ka sa pulong sa Dios, sinimana o binuwan o tinuig lang, so dili kini epektibo kay ang mando sa Dios nga we have to study His Word on a daily basis, adlaw-adlaw. And you seldom hear kining mabahin niini nga adlaw-adlaw ta magtuon. Manong matinga ang atong mga higala, mga kaigsuon na nato, matinga sila, grabe po ng inyong pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. Nawa tayo mahimo, kay kini man ang kabubuton sa Diyos. Ug wag nila mudot sa ilang kalag nga adlaw-adlaw kita patunon. Nga numang yung adlaw-adlaw man. Natural. Kay
sama gud sa usa ka gi pugas nimo o gi tanom nimo nga liso. Unsaon man na pagtubo kung dili na nimo bisbisan. Diba? Imong kanang you till the soil and then imo kanang bisbisas tubig hantod nga maganam siyang tubo. Mao pud na ang atong kalag. E di man mo tubo ang atong kalag kung di ato bisbisan, di ato pakanon sa kanunon niya nga mao lang ang pulong sa Dios. Ang tao dili mabuhi pinagi lamang sa tinapay, kundili sa matag pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Naman na sa Deuteronomy 8:3 o sa Matthew 4:4. The man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Kinahanglan pakanon ang atong kalag. Ug subo palandungon, it's a tragedy nga daghang bagang duot sa atong mga igsoong Kristohanon, mga igsoong mga magtotoo nga wa gyud sila makaamgo niini. Wa gyud. Muralag ang ilang busa mao kanang resulta ng ilang pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, mga magtotoo, mga believers. Kung tanaw nimo ang ilang panginabuhi, mao ra gyapon. Murag namalik na din sila sa karaan nilang panginabuhi. Ang ilang pagkinabuhi sa maraghapon sa dili magtotoo. Mo ni nakasubo atong masinati karon. Mao na nga ato kining gihatagan og dakong gibuaton o impasiya aron masilsil unta kini sa mga kalag sa atong mga igsoong Kristohanon. Kay we have to be proactive sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Dili kay inactive, dili kay we just remain to be still sa atong pagkinabuhi. Ikinahanglan nga patubuon, pagsibog sa una, advance in our spiritual life. Sama ra gud ni sa mga pag-eskwela nato sa mga kolehiyo, sa high school, kolehiyo, sa universidad. Kung saan man nato pag-graduar sa atong kursong gikuha, kung dili kita magpadayon, magmalahutayon. You see, we have to be consistent and persistent. Mao po na ang atong pagkakristuhanon. Kaya tinuod kita, mga tinhunan kita ni Ginoong Jesucristo. We are disciples of Christ. Disciple means mga tinunan. Nagasunod kita sa iyang gitudlo. So mao kana ang ako lang gihatag nimo igong kanang pasakaili ingon ta. Sa tubang binisaya. Una pa kita mo sud gyud sa atong naandan nga pagtuon bahin ining tunanan ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Ang kinabuhi nato suma sa ato ng nahibawan sa mara sa usaka kanang nagabitay sa usa ka gamayng lanot. Ako man ang gisigi hisgot nimo nga anytime putlo na sa Dios mahimo at His own perfect time. Namo na ang pangutana, while we are still alive, nagaginhawa pa kita, sa may gibuhat nato. What did we do sa atong Kristohanong pagkinabuhi? Nagamatinud-anon ba kita sa mando sa Dios? O wala lang, murag wala lang ta manumbaling. Mo kana. So dako kay ng prinsipyo nga atong isilsil gyud nga it is a matter of choice. Naara gyud sa atong kabubuton. Kay
For all you know, duha ra magkaklaseng mga tao nga niya ning kalibutan na. Dili laki ug bahaye ang buto sa bot. Duha ra ka klaseng mga tao. Magtotoo o dili magtotoo. Believers and unbelievers. O na nga, pangutan na mo kaugalingon, hay magkama. Hisakop nini. Are you a believer? Are you saved? Or are you not? O niya, kung bahin nas mga magtotoo, doon na pwede duha ka klaseng mga magtotoo. Mga pildiro o mga mananaog. Winners and losers. O na nga, kung ikaw magtotoo karon, pangutan na po mo kaugalingon, hay magkamay hisakop. Are you a loser or are you a winner? Mao ni ang atong tulubagon sa atong pagkinabuhi. We have one life to live. Okay? Mura man ni og soap opera rong taytola. We have but one life to live. That's true. And our life is too short. Very short. Maimog magkinabuhi tag sobra pa sa kagatos. But how is that compared to eternity? Kaya nga itong permanente, mao ang eternidad. Ang langit nga atong padulngan ingon nga mga Kristohanon. Okay? So as Christians, as believers, we should live in the light of eternity. We should live as if every day is our last day. Mawidunta ka na atong attitude apan sao man nga lagi nga ang lukob sa atong pangunahon na puros man mga tawhanon. Only human viewpoint nga sa may resulta niya na wala. Dili madawat sa Dios kay mga tinawhanon man. Wala ang buot sa Dios kabubuton niya mao nga tuna na itong iyang pulong kay diha mao ang iyang hunahuna. Huwag makalabaw sa hunahuna sa Diyos, of course. It's limitless, it's infinite compared sa ato nga finite. Mao na nga tawhanon, huwag yun. Mao na ang Diyos buot nga kita magmadinaugon, magmalampuson o mabungahon atong pagkinabuhi. Kay ito ay naghuwat na itong mga panulundon, inheritance dito sa langit. Na itong madawat ka na sa panahon nga kita nakatuman sa kabubuton sa Diyos. Kung kita nahigugma sa Diyos, pulong kining Jesucristo, sunda ang akong mando. If you love me, obey my mandate. Obey my word. Namo na. Kaya kung huwag kang magpagtuon sa pulong sa Diyos, unsa may imong sundon, unsa may imong tumanon, wala. So, di kanang kalagmitan niya na mo nga mahuog ka lang sa pagpasakop o relihiyon. Nga ang relihiyon dili man Kristyanismo, sayod naman kaniya na. Awat-awat maning relihiyon sa Kristyanismo, sundog. Kini si Satanas nga mo'y nagunang kaaway sa Diyos, sundugiro. Sundog rin nga iya. Ano nga siya may amahan sa mga bakakon, mini ang iyang mga pagtudlo diha. Nga buot niyang paglubog, sa magas tubig nga imong lubgon, malubog. Mao na iyang kalaki. Ingon nga kaaway sa Dios. Mao na nga. Kung watay pulong sa Dios, sa may atong asdang. Dili ta makaalinggat dayon sa mga paglingla ni Satanas. He is very subtle.
Ibo ka kung sibot pasubot sa satol, pino kayo ng iyang pagi. Nga imong pagduo nga nakasusto pa na. Tuwa na, nasuod na kasi ang laang. You see, you are easily deceived if you have no truth. Mabito to akong giingon nimo nga, dunay tulo ka mga pangutana nga tubagon aron dili ka malingla sa mga paglingla ni Satanas, iyang lying scheme ni Satanas. Number 1, pangutana, unsa may akong gituoan? What do I believe? Ikaduha, nganong hingtuo man ako ni anak? Why do I believe it? Yung ikatulo, unsa man, where is it found in the Bible? Asa man nato makiti bahin ni anak sa Biblia. You see? Una, what do I believe? Ikaduha, why do I believe it? Number 3, where is it found in the Bible? Mo ni ang tulo ka pangutana nga dili ka dali og unsa kasuod sa iyang laang. See? Mao na nga patunon ta sa Dios sa iyang pulong. Mao ni nga tingali ang uban kay ninyo murag gilaaya na ning atong pagbalik-balik niini. Namatay ba himo? This is the method of inculcation. Okay, kagahapon naghisgot kita bahin sa dinhin ta mo padayon. Diin kita mohunong at ipadayon naghisgot kita nga diha sa 1 Juan 2:16 abrihin imong Biblia. 1 John 2:16 nagaingon diha, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. Now, verse 17, and the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. Na, siya ra ang mulungtad hangtod sa kahangturan. Abideth forever. Diyan sa John 1:12, sa may gingon, but as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Nga naghisgot kagahapon may tungod og rapport with God. Ang atong suod yun nga kanang pakigamitay sa Dios. Rapport with God must precede our rapport with our fellow men. Natural. Una, yun ang Diyos. Inundom ka? Our love with God is vertical. Apan ang atong gugma to sa isig katao, horizontal. Ayaw na nagkalinti. Vertical, paingon sa itaas. Horizontal, nagkuhan lang, tulid na. Huwag pagsaka, huwag pag-us-us. That's horizontal. Now, atong isgutagamay kining love of God. Gugma sa Dios. This is not talking about emotion, bantay. Wa gyoy lambot ang emosyon kung mag-isgot ang gugma sa Dios. In fact, the love of God, not talking about emotion, it is a mental attitude. It is a system of thinking. Ang gugma sa Dios, bahin kini sa iyang pagkamasaligan. It's part of God's integrity. Sabtana, ang iyang integrity, nalangkob kinistulo niya ka mga kinaiya. Ang iyang hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya,
ug hingpit nga gugma. So his integrity is composed of perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Mao ni tulo nga nagalangkob nini. Now, ang pulong sa Dios kanang mando kanatong mga magtutuo to love God with all our mind, with all our heart, with all our strength, and with all our soul. Mao na ang una yun. Vertical, vertical forgiveness na basa ni Mateo Kapitulo 6, versikulo 14. Okay? Vertical forgiveness. Matthew 6:14. Mao na una, vertical. The second is to love your neighbor as yourself. Horizontal. Ang horizontal forgiveness na nimo mabasa bahin ini diha sa Episo 4, versikulo 32. So, kinik mo mga mando nga itong gisgutan can only be followed, masunod lamang, and can be executed sa diha nga kita antuan sa suod sa operational divine dynasty, fulfilling the protocol plan of God. Dili na to ni mabuhat, di na to masunod o mabuhat gawas, apart or outside of the operational divine dynasty. So, in short, sa diha nga usa ka magtutuo is executing his dynamic, unique spiritual life. Na mo na, tuwa siya kanang tuman nagbuhat nini. Kanang he is obeying God's mandate right there inside the operational divine dynasty. So, when a believer says he loves God but hates his brother, unsa man siya? How do you call that? He is a liar. Now that's 1 John 4:20. So, ayaw kalimti to ha. Sa diha nga usa ka magtutuo maygon nga nahigugma siya sa Dios apan iyang dumtan ang iyang isig katao, then he's a liar. The truth is not in him. Oh, by the way, kita mga magtutuo in this present dispensation. Unsang tawag nining atong dispensation? Dispensation of the church. Okay? The church age. O ni tawag nining atong panahon karon. Now, believers in this present dispensation are admonished manduan sa pulong sa Diyos to study Bible doctrine through the right pastor teacher. Tukma nila nga pastor magtudlo nga napunan sa Espiritu Santo ug aduna siya espiritu ng gasa sa pagtudlo. The spiritual gift of pastor teacher. Now, believers have to hear the teaching of the Word of God so he can believe it. Unsa may iyang tuuhan kung mo siya magtuon sa iyang pagkatuuhan. Mo na nga ang Roma 10:17 nga popular nga bersikulo, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Kay ang motivational virtue o functional virtue, kini silang duha, they go in tandem. Di na sila magkabuwag. Okay? So they go in tandem, motivational virtue and functional virtue. Unsa man gining motivational virtue? Kining motivational virtue is directed to whom? Directed to God. Mao na motivational virtue. Otherwise called personal love for God. Mao na laingan. Apan ang functional virtue is directed to whom? To mankind. Sa atong isig katao. Otherwise called, unsa? What kind of love? Impersonal love. Kasabot ka? But, kinahanglan natong inumduman nga,
kining duha ka matang sa mga gugma. These two kinds of love, produkto kini, resulta kini sa pagka-persistent, consistent, continuous residence sa magtutuo diya sa iyang operational divine sphere. Outside of it, outside of the divine dynasphere, a believer has no way to experience the above two kinds of love. Wala. Subo yun balandungan. It's tragic. Nga, mao gyud ni usa ka butang nga mura og maluoy lang ta magunahuna sa ato mga igsuong mga Kristohanon nga wa gyud sila niini makaamgo nga kun in the first place mo sila lamag og unsa ning operational divine sphere. Nangungutan ako nimo, madungog ba nimo ni bahina ning pagtuuna sa mga regular churches? Nakadungog ka ba ning bahin ning operational divine sphere? Ilang gisgutan sa ilang mga sermon baron o mga pag-tuon sa Bible study baron? Wala. So, mao na nga, kung wa kat-on mo sa ka magtutuo, bahin ini atong itunan, operational divine sphere, nga mo kinidapit nga puloy-anan sa tanang mga magtutuo. It's a mental attitude. Kung wa ta magapuyo diha, there's no way to experience the two kinds of love, motivational o unsa functional. Wala. Again, motivational virtue and functional virtue are part of virtue love. Na ito naman ang gisgutan, no? Sa virtue love. Now, in another point, God established 4 institutions. Upat ka mga katukuran, okay, divine kanang institutions. Unsa man ning upat be? Review gyapon kini ato naman ang gisgutan. Ang naguna gyud niini sa upat ka mga divine institutions, volition. Kabubuton may naguna. Ikaduha, kaminyoon, marriage. Ikatulo, panimalay, family. Ug ang ikaupat, nation, ang nasod. So akong balikon. The 4 divine institutions, volition, marriage, family, nation. Now, si Satanas, nga mao ang gitawag God's arch enemy, nagunang yung kaaway sa Dios, is on the run. Sige lang yun na siya. Day and night service to destroy niining upat ka divine institutions. Muna, gubo niya, bungkago niya kining kabubutos tao, kining kaminyoon, kining mga panimalay, o kining nasod mo na ang iyang tumong. He wants to destroy his on the run. Kung nahibaw na tayo si Satanas, na siya policy. Kung sa may policy ni Satanas, evil, dautan. Mao ka na ang iyang policy. While ang iya sa Dios, kung sa may policy sa Dios, grasya. Nakita ni mo? So therefore, away ni, ba't natali sa kanang grasya o sa dautan? Na atas taliwa, papiliun taon sa may buot na itong padumalahon sa itong kinabuhi. Ang dautan bang policy ni Satanas o ang grasya sa Dios? Pili. Natay kabubuton. Inatag ng kabubuton na sa Dios. No. Okay. Ito ragot sa Colosas 3:14. Anong kanini?
Beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Hisgot ng pag-iugma na po. Diya sa verse 15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Hinumdumi. Love for God precedes love for mankind. Ayaw na ni kalimdi ha. Una gyud ang atong gugma sa Dios kaysa gugma nato sa isig ka tao. Now, that kind of love, kanang maong matang sa gugma, mo na gitawag sa Biblia nga virtue love. Virtue hyphen love. Magkuyog na sila. Now, this virtue love is a state of mind. Pangunahuna, matang sa pangunahuna. It is a mental attitude, love. Ako ka na mag-iingnan sa kanunay nga, the Christian way of life is a mental attitude life. Matang lagi ni sa pangunahuna. O kining maong matang sa gugma is developed only through the persistent and consistent study of God's Word. Maura, the only way nga imong maugmad kining maong matang sa kanang gugma, virtue love, pinagis pagtuon, padayon, pagkamalahutayon, pagkamasigihon, makugihon. Kay kung wa kay pulong sa Dios, nga nasi mong kalag, way sod ang imong kalag sa pulong sa Dios, it's hard to develop this kind of love. Of course, it's impossible. Samtagi na. Now, most of human love is actually occasional love. Basta, occasional. Okasyon lang. Meaning, if the person o tumong sa imong gugma is lovable, we love. If not lovable, we don't love. Just like that. As simple as that. So, there's a 1 John 4:7 sub. Nagaingon kining pulong sa Dios. Beloved, let us love one another, for love is from God. And everyone who loves is born of God and knows God. Now, timan iputong Hebrews 11:6 nga usas mga popular na itong mga bersikulo, without faith, it is impossible to please God. Imposible. So mo na, nga maugmad kini atong pagtuo, pagsalig, pagsandig, paglaom diha sa Dios. Then, we have to hear, listen the Word of God. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Ayaw po ni kalimti, we love God because He first loved us. When did God first love us? Mutana ko nimo. Ano sa man? Now, recall your doctrine. When did God first love us? Tubag at salvation. Yan itong higayon nga mihimo ka sa labing manungdanong desisyon. The decision to believe in the Lord Jesus Christ. Mo ito ang unang gugma na hitabo katong unang gugma. First love. Now, here's a point of doctrine I would like to give you. A believer without Bible doctrine cannot attain virtue love. Dili gyud siya makakabot, kanang tungtung o makasinati. He cannot experience or attain virtue love without Bible doctrine. And without virtue love, sumpay niya na, kung wa kay virtue love, it is impossible to execute the unique spiritual life.
na ning kanang lugdang yun ang matuod. Kung balikon, kaya importante kayo ning hatagag emphasis. A believer without Bible doctrine cannot attain virtue love, and without virtue love, it is impossible to execute the unique spiritual life. Na, pagkalayo na gyud ay. Ang virtue love, by the way, is above all kinds of love. Ngano man? Ibaw ka ngano? Tungod kay nagagikan kini from our personal love for God. Kasabot ka? Virtue love is above all kinds of love because it emanates from our personal love for God. Now, okay, balik na punta sa Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. 1 Corinthians 13:13. Nagisgot niya og virtue love. It says there, but now faith, hope, love na. Kanang love diya, virtue love na. But now faith, hope, and love abide, these three, but the greatest of these is unsa? Love. Mao na virtue love. Again, we cannot love God by human love, ha? Dili yun. Di magsilbi ang atong human love. It is only through virtue love. Now, 1 John 4:7, Beloved, let us love one another, for love is from God, and everyone who loves is born of God and knows God. Kanang mga love diyang gipangisgutan. Love diya sa let us love one another, or for love is from God, and everyone who loves is born of God and knows God. Kini sila, mo niya itong itawag mong virtue love. Kasabot ka na. Virtue love is not a kind of human love. Dili ni matang tawhanong gugma. Namungutan na rin ko nimo. Okay, tubaga ni. At the back of your mind, diha sa imo lang una-una. So, are you happy as a Christian? Malipayon ka ba? Follow-up question. Kung paapas nga pangutana. What motivates you as a believer in Jesus Christ? Unsa may dasig kanimo? Ingon nga magtutuo ni Ginoong Kristo. Kaya abi nimo, unsay nagadasig sa usa ka magtutuo in what he wants to kanang masinati. Ako malikon. What motivates a believer is what he wants to prioritize in life. Okay? What a believer prioritizes in life, mao kanay nagadumala sa kinabuhi. Gusto? Mao. Unsa gani iyang pasiuna sa iyang kinabuhi, mao gani nagadumala. Kung unsa man, ehemplo, kung ang nagadumala sa imong kinabuhi, imong asawa o imong bana, mao na. Kay mao may imong pasiuna. Okay? Kung ang imong pasiuna, ang imong negosyo, mao ra imong giatiman, ha? Matagutlo, mao ra imong giatiman, mao ra imong kanang okupado ka ba? Na mao ka na ang magakontrol, magadumala sa imong kinabuhi. When a believer leads his spiritual life by emotion, bantay, he is a sure failure in his Christian life. Sigurado. Tuwatay mahimo niya na. Prinsipyo kini sa pulong sa Dios. So, kung balikon nga sa diha nga magtutuo kanang nag-una sa iyang kinabuhi, mao ang iyang emosyon, iyang kanang pagbati, then sigurado siya nga
mapakyas gyud sa iyang Kristiyanong pagkinabuhi. Pakyas. He is a failure. So mo na nga 2 Peter 3:18, sige gyud pahinumdom kanatong mga Kristiyanon tubo niya sa grasya o sa kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Tubo, grow in grace. If I were asked what motivates me in my Christian life, my answer is Bible doctrine. And part of it is personal sense of destiny. Na-develop, na-ugmad, na nimo ka na imong personal sense of destiny. Unsa mo pasamot nining personal sense of destiny? Kay imong kaugalingon nga pangagpas o pagkanang kasiguro sa imong dadangatan. Mo na. I don't know, mudawat ka ng Visayan ako tubragin ko makaabot. Yan na. Anara ko abot ba? Di na kumaga. So, Bible doctrine, ako'y pong tanong lagi, what motivates me? Kasi nagadasig ka na ako sa akong Kristiyanong pagkinabuhi. Pulong sa Diyos mo'y akong itubag. O kini, ang bahin niini, o bahin niining maong pulong sa Diyos, maong personal sense of destiny. So mo na nga, inumduman usab nato ang Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Kanang peace diha, kalinaw. Sa Grigong pulong is irene. E-I-R-E-N-E, irene. Mao kana ang Greek word sa peace, kalinaw. So what does peace mean? Irene. In English, peace. Ang peace, ang gisgutan din is a set of favorable circumstances, kanang freedom from turmoil, meaning no worries without trouble. Peace is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil. Question: do you have Christ's peace right at this moment? Na nag-iya ka ba ni anang kalinaw ni Ginoong Jesucristo? Right now, kinahigayon na ka nagpaminaw ka ni atong Bible study. Do you have? Or do you possess now Christ's peace? Diha kanimo. Nabitaw na sa John 14:27 nagingon, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. John 16:33. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Philippians 4:7. And the peace of God, nakisgot niyo kalinaw, and the peace of God, which surpasseth all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So mo na nga, balik atong Colossians 3:15 nga, and let the peace of God rule. Kanang peace mo, kanang irene. In English, it is a set of favorable circumstances. Ako na pong ibalik. It is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, absence of stress, stress-free na, free from any trouble, problem, a set of freedom from emotional sin, and arrogance and fear. So, pangutana, where can we acquire peace? Asa man nato kanang katuni o
masinati kining maong matang sa kalinaw? Answer, God's word says, it is the peace that Christ gives us believers. O kining matang sa kalinaw nga hinatag ni Ginoong Jesucristo. So, John 16:33 also says, these things I have spoken to you, so that in me you may have peace. Na, ato ni padayon ugma. Ayaw sipya sa pagsunod niini. Danon pag-ayaw kini sa atong pagkinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Let us pray. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close this Bible study directed toward those who are without Christ, without hope, wala pa'y kinabuhing dayon. Mao kini gayon. This is a moment in your life. No matter what you think, no matter what you believe, it's a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? Mga ko ni what is Christianity? Christianity is Christ. It is a relationship with God through Christ. And there is only one way to have that relationship, as the scripture says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Works, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nothing. Why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His righteousness has to reject unrighteousness. And you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. He is the only one. How does He do that? He went to the cross. He went to the cross for one reason, and one reason only, to die, and to die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? Well, it means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all the sins of all mankind to Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ took all of your sins upon Himself. And when He did that, He paid the penalty. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Si Ginoong Jesucristo namatay sa gitawag og substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, sa dihangang malang kasulatan mo gingon, God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believeth on Him shall not perish but have eternal life. Now you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith, and that salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Paul, si Pablo, may misuwat niya na because he understood grace. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so now, nining higayon na gyud, in this moment of consideration, by your thinking, do I believe or do I not believe? Kaya kana mo ang issue. That's the issue. Ang imong kabubuton, free will, is the issue. Do you accept the work of Christ or do you not?
Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ. Therefore, believe in the Lord Jesus Christ, aron ikaw maluwas. Let us pray. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. So we thank you, Father, that we have that wonderful knowledge of you. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo bahin sa kaluwasan. We ask all this in Christ's precious name. Amen.